Gina boss, na. Bakserkan. Bak. Atras. Is na isip. Na. Sige. Isip ba? Gina paluyura. Sige, dasas. Tama, grabe na. Asa na ka, Padi? Pas-pas dia, Padi. Sa muka. Ambak. Sige. Ha? Isa. Sige, Serkan. Sa muka ini usah. Pagka sa muka. Padi, atas. Ayaw. Pagka sa muka, anak. Ayaw, padala, anak. Atras, nak. Gana na ako. Agoy. Wala, patay. Wala. Isabit. Wala, patay na. Wala, ilog na. Pildi na ta. Padi, aduh, wala gid ba? Nagyod ni. Wala, ilog na. Ang sarap na siya. Wala, wala ko ang simpon, ilog na raw. Siya na nagdula. Wah, Padi. Wala, naglang. Padi, asa na mga Padi? Wala ka. Ikaw sa pusin siya. Nabuak. Sa muka. Wala. Wala na. Kakita na. Guys. Wala. Awak na, Padi? Wala, nag-iisip na. Mag-iisip? Pati ka na na, Tix. Nawa na. Uy! Wala sa muka. Wala kong prank ko ba di? Nawa na. Kansi na. Ayaw sa... Gago. Wala kita ni ba? Dili na, ana, dili na. Bagyan ni pulos ning ko ana. Ana. Kuha ko prank ba? Sige na ba? Prank ko nga na. Kuha na yung natungkol tasma. Ya. Gidula na ano na. Gidula nag-kuha. Isa ba di? Na, wala yung jacket oh. Asa ba ni sila gikan? Balawasan yung mga... Ang mga tawanan din. Tapos yung jacket, pwede nang gupuha oh. Isa ba ni mga anak? Ayaw si pangwa din. What? Pundo kay... Apriso tamo. Dito. Ay, sige ko ang dila. Wala ko ang simpon, ilog na raw. Siya na yung nagdula. Wah, Padi! Wala na, naglang. Nabuang na rin sila.